Ha? Nay bagong scammer ron? Manambalay na tigulang? Atik na po na. Nood yun na hindi matudlan ka espiritu, matambalan ka ng tigulang, wala. Bantay ka. Bay. Nado na manambalay ron na tigulang. Scammer ba niya? Hindi masudlan ka espiritu, mawala daw. Tuo, ana. Tuo, ana. Storya naman na. Wala pa man sa una. Tara daw, gusingan daw na to. Ito na to. Agad, balaan. Sis. Ay, paita kinaboy. Ay, dadabay mo na ito ang negosyo, ade. Ano ba patambal? Tasyo! Tama na siguro ni. Nagtawag na ko. Ay, nainilaw sa man to. Makagikan! Kanina ako si pakita ni mo! Ano nilo? Kuha na ako itong sugo na mo kahapon. Ano? Ay, bao na di. Oh, So, bao na di yun di. sino nagtambal na ano eh? Nabali siya baga. Si Matian dawa ba na ito nasabtan. Papaabot ka diya. Pangita dito, customer. Papaabot ko, ano na may customer ta karon. Sige Noy. Nya bay, kabalo na ka sa buhaton nimo. Ikaw lang. Ikaw lang kay mas loud ka mga aksyon. Ikaw lang kay di mo kabalo ato. Ikaw lang. O sige, ako na ipabuang-buang. Mas mura magbuang lang. Tara. Hala, mauna niyo. Na. Oh, Nya, kabalo na ka sa buhaton nimo. ako na bahala. Sige daw. Basta ako na bahala. Hindi mo mata na. Unsa man daw? Dili pa to manambalay kay kauban ako ba magpatambal unta ba lain ni kag sitwasyon. Oh. Sino nilo? Iwan ako to. Dili. Nay magpatambal Noy. Ay, o siya ba? Mapatambal na. Oh noy, magpatambal unta ni noy oh. Aw, ano na sakit? Ay, assistant. Unsa man Ay, daw? ay, ay, ay. Unsa man daw Noy? Ayaw doon rin pag magtambal ko, ade. Sige. Kanid buhato na ko karon. Sagrado di. Sige. O siya, ato siya bye-bye dito sa kamagtambay ko mahimo. Kalibang. Sige. Sige, dili sa ko Noy. Dali. Dapat na. Dali. Palda. Noy, salpit noy. Palda. O siya may sakit, ade. Ata ni kalit raman ni ganina noy, sabay mi ganina sa nan Yeah. bulan. Ulitin pa. Ano noy, ano? Siya, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Aduh, espiritu. Batis, bahawa. Hawa ka. Bahawa. Kisah ka. Tubag. Kisah ka ba? Aduh, ba tubag? Kisah ka? Kisah kaya. Kisah. Siya pangalan. Vincent na. Vincent? Ikaw ba si Vincent? Espiritu, hoy! Dilay pangalan! Kisa ka! Kisa! Si Mang Tomas! Tomas! Pahawa dire! Tomas! Pahawa di lawasa di bata kalooy dawa di bakaot puro dalak unon! Pahawa! Ayaw pagwait aning balaya! Pahawa! Ayaw ko pa isaw na wala ko'y balay! Pari! Ayaw yun ako pa! Tistingin ko ba na ron? Kalag-kalag ako ko na! Antay damay manong payag! Di ka maayo ha! Di ka maayo ha! No! Huwag din ako na! Antay! Ayaw yung kinamay ka payag! Kaya buang-buangay din mo sa ako! Ba't yung budbuot ba? Kinamay-namay niyo akong payag! Kaya ate! Mga matao!